The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. John 3:18, he who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. 1 Corinthians 10:13. No temptation has overtaken you except such as is common to man. But God is faithful, who will not allow you to be tempted beyond what you are able, but with the temptation will also make the way of escape, that you may be able to bear it. Psalm 27:14, wait on the Lord, be of good courage, and he shall strengthen your heart. Wait, I say, on the Lord. Psalm 5:12, for you, O Lord, will bless the righteous with favor. You will surround him as with a shield. Ezra 8:22, the hand of our God is upon all those for good who seek him, but his power and his wrath are against all those who forsake him. Before we start our Bible study, nining adlaw sa mas naandan, atong routine, kinahanglan nga, atong susihon, ang atong tag sa kakalag, kung nanapawag kita mga sala. Kay kini mo mga sala, kundi na ito isugid, nga ito tubangan sa Dios. Kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhaton, nga pagtuon sa pulong sa Dios. So, let us use now the principle of 1 John 1:9. Alang kanimo higalang wala pa'y kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus, ug ikaw maluwas, karon magampot ta sa hilom. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo nining lain na sa mga higayon sa among pagpadayon sa pagtuon sa among pulong, ubani kami karon pinagis pag tudlo ka namo sa balang Espiritu Santo, the only teacher of truth. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, atong mga igsuon diha ni Kristo, welcome na usab ning atong adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Niya pa kita magadupot sa atong tun-anan nga giuluhan og the doctrine of sin, ang doktrina sa sala. So ato ipadayon ang tuon nining doktrinaha. First of all, ato nang nakita og naklaro ang kamahinungdanon sa pagtuon bahin nining sala. Kay alang sa usa ka magtutuo, for a believer, usa kini kapag tulunan nga angay nga masilsil na gyud sa iyang galamhan. Sanglit nagapatinaw man kanato kining doktrinaha ang gigikanan, origin sa sala, ug unsay influensya o epekto niinis kinabuhi kanatong mga magtutuog, unsa ang sangkuan, unsa ang kinutuban o sangputanan niining gisgutan tang mga sala. So, ato karong ipadayon ang paghisgot niining pagtulunan na. Unas tanan, unsa maning sala? Ito naman ning gipangutana, no?
Panato lang gihapon ning ipangutano pag-usab. Unsa maning sala? Ug unsa may mga paagi sa pag-atubang o pagpakigharong, how to confront sa sala. Unsa may mga paagi sa pagsulbad nining problema sa sala. Kay problema man gyud kining sala, di ba? Unsa may mga paagi to confront sin. Aron ato kining masanta o tingali mabuntog that we are able to suppress it sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Kahinomduman nato nga as believers in Christ, our common goal is to reach spiritual maturity, right? Now, unsa man nato sa pagkabot yan ang maong tumong o goal nga spiritual maturity nga hasulon o muhasol o ingnon tag mugara man kanato ning mga sala. Busa nagtuon ta nining doktrina bahin sa sala aron makapupo makakatuntas mga espiritual ng paagi aron sa ingon niya ng paagiha maggamit nato kini sa pagkapot o kadaugan batok ni ining espiritualong kaaway ta nga ginganlag sala. Yes, this is a spiritual enemy. Kanang mga magtotoo. May hinungdan. Nga manungdanon gayod ang atong pagkasayod sa kahimtang sa usa ka tawo samtang aniya pa siya ni ining kinabuhi karon. Sa miyagit ang paghisgot ni ining bahina, atur bang gituki ang tulo ka ingnon ta kategorya. Dili kategorya. Tulo ka dapit. Diin ang sala nagalublob. Tulo ka dapit. Diin ang sala ana built-in na ngari ka nato. Tulo kini ka dapit. Diin ang sala dili nato mahimo nga ibuwag gikas atong pagkatao. Mao bitaw ni hinungdan. Usa niini kay hinungdan ngano nga nagtuon kita nining pagtulunana aron masayod kita kung unsa ang mga pagsangkap nga gihatag sa Dios nga kanato ingon nga mga magtotoo aron kining mao nga kahimtang sa tao nga naa sa sala mahatagan kini og pamaagi nga dili na magasamok, dili na makahatag kanato niya na kapildihan, dili na mo'y magahatag sa pagkapakyas kinabuhi sa usa ka tawo. Sa dihang mahimo na siyang usa ka magtotoo. Ato nang ipakita unas tanan, doon natin itawag og imputed sin. Ang sala nga gipasangil nga ni kanato. Ikaduha, doon natin itawag og inherent sin. Sala nga built-in na nga niya kanato. Ug ang ikatulo, gitawag ta siya og personal sin. Ang mga sala nga atong ginahimo tungod kay ato kining gitugutan o misugota sa pagbuhat niya ng sala. Okay? Kining imputed sin, mao kining gitawag ta og sumana sa atong pagtuon. Kining tibuok nga katawhan, the human race was counted guilty when Adam sinned, which resulted in resulta ngadto sa espirituhanong kamatayon. Spiritual death. Ato na ning matawag og Adam's original sin. Okay? Ang matag usa ka tawo nga ihimugso din sa kalibutan. Ang original nga sala ni Adan ipasangil o ingnon ta ipahid o iunong nganhi kanato ba mga tao. Sa matag bata nga ihimugso din sa kalibutan, ipasangil kaniya ang original nga sala ni Adan. Dili nato ingnon og ipanunod, ipasangil ngadto niya ng bata. Now, sa di pa ta magbagot-bot og nga no maguduroy pasanginlan man ko nga di man ko sa Adan. Now, sa di pa ta magbagulbol
ni ining bahina, guniti lang una ang maong prinsipyo, okay? Tungod kay sa ngadto atong makita nga kita kinahanglang pasanginlan sa sala ni Adan aron sa ingon ni ana mahimong epektibo ang gihatag sa Dios nga rika nato nga mga pamaagi sa pagpakigharong pagtagbo nining maong kahimtang. Therefore, man is born spiritually dead and thus he needs the new birth. Si Adan, we are counted guilty. Tungod ni Adan, kitang tanang tao sa tibok kalibutan, nahimong guilty gumikas maong sala. 1 Corinthians 15:22, Romans 3:23. While in Christ we are counted not guilty. 1 Corinthians 15:22b, 2 Corinthians 5:21, Ephesians 2:1 and 5-6. Okay? So, mao ka na ang mga bersikulo. So, ingon ini ka na. Later on, we are going to mention the same verses kay maoro man yung mga bersikulo, ha? Now, we can see here that especially in 1 Corinthians 15:22, in Adam, na diha gisulti nga kitang tanan are counted guilty. But diha kang Ginoong Jesucristo ang mao nato nga kahimtang natangtang. Mao na gisulti diha. Okay? Ug kana mao ang sunod. Magada ka nato sa sunod nga mao ang gitawag og inherent sin. Built-in na nga sala. And we have already seen nga why labot sa dihang nakasala si Adan, why labot sa maong sala gipasangil kanato. Doon na po'y namugna diha ni Adan itong higayon nga siya nakasala. Doon na namugna dito kaniya nga atong itawag og old sin nature. Binisaya, kinaiyang makasasala. Why labot nga si Adan migamit sa iyang kabubuton sa pagsupil sa Dios nga miresultas iyahang pagbuhat og sala. Nan sa dihang siya misupil, he disobeyed God. Unya siya nakasala, automatic usab nga nahitabo didto kaniya nga siya nakaangkon na og kinaiyang makasasala. Now, they call this in our technical language as such when we study the doctrine of the old sin nature. At the time Adam sinned, yung higayon nga siya nakasala, he acquired that old sin nature. And now, the human race inherits the old sin nature pinaagi sa physical birth. Now, atong tanaw ni later on, okay? Unya, ato po ning gisumpay sa atong pagtuon by may tungod sa hypostatic union ni Ginoong Jesucristo, kay grabe po ning sumpay nini. So, if you really wish nga makasabot yung kagklaro, inighuman na tugtuon bahin ni doktrina sa sala, ayaw gyud mo undang sa pagsunod ning atong ministry kay ato pong isgutan later on kanang bahin sa hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. Ato naman ning lakbitan hinoon panato ba gyud ning usbon. So, when Adam sinned, he acquired an old sin nature. And the entire human race inherited that old sin nature through through physical birth. May nung danon po pag-ayo kining pagpagataong physical. Kining primero na itong pagpagkatao. Kaya ikaduha na itong pagpagkatao, pag-usab, na ibaw na ta, ini nga, kini usa ka spiritual nga pagkatao. Spirituhanon nga pagpagkatao.
spiritual birth. So ang physical nga pagpakatao mahinungdanon. Aron na atong maangkon kining gisgutan nato nga kaluwasan. Kining gisgutan nato nga mga sangkap nga gihatag kanato sa Dios. Atong maangkon kining gisgutan nato nga kaluwasan. Kining gisgutan nato nga mga sangkap nga gihatag sa Dios. Every member of the human race retains the old sin nature even after salvation. Ingon ini ang sitwasyon. Pagkaimugso nimo physical, gipasanginlan ka sa original nga sala ni Adan. Pagkatao nimo, nagtangag ka sa kinayang magkasala gikan ni Adan. Sa pagdawat nimo kaluwasan o ingnon ta sa pagkaluwas nimo, ang original nga sala ni Adan natabunan tungod ni Ginoong Kristo. Ang kinayang makasasala nga naa diha kanimo, naa gyapon. Wa na matangtang. Maubitaw na nga atong gisugutan, atong patinaw, gipaklaro ninyong mga magtotoo nga nagpaminaw, nagasunod ni atong ministry, nagsunod ning atong pagtuon ning bahina nga sa imong kahimtang ingon nga magtotoo, pagkagrabe gyud sa kumbati nga naa sa imong kalagkaron. Tungod kay ikaw, usa ka binuhat na nga espiritual. Niyan ang higayon mismo sa imong pagdawat sa kaluwasan ang gitanyag ni Ginoong Kristo. Ginamit ang imong pagtuo, imong gidawat ang gitanyag ng kaluwasan ang nahitabo nimo karon. Nahimutang ka diha sa taliwa sa duha ka daplin. Ana kanimo ang kinayong makasasala o at the same time naa kanimo ang kinaiya sa Espiritu Santo nga nagadala sa iyang Dios nun nga gahom. Hinumdumi dinhi ang prinsipyo sa pagkagawas nun nimo, freedom to choose. Di man na po nato nga why mamugos nato, okay? Pagamitan ta o pagamiton ta sa atong kaugalingong kabubuton, which means na atay kagawasan sa pagunsa, pagpili. It's a matter of choice. Karon, as a believer yourself, dunay duha ka nagkalahi nga gahom o kining duha ka nagkaatbang nga mga gahom nagapakigbisog diha sa sulod nimo. Unsa ni mga nagakaatbang o nakibisog nga mga gahom? Ang gahom sa Dios nga Espiritu Santo nga ana sa sulod usab nimo. O gang usa ang gahom sa kinaiyang makasasala nga ana usab sa sulod nimo. So, sa ako nang giingon nimo, kumbati ni nining duha ka nagkaatbang nga mga gahom nga atong pagapilian. We have the freedom to choose. O bitaw na gisulti ni Apostol Pablo nga kuno na ay duha ka nagkaatbang nga gahom diya sa sulod niya. Gisulti na ni Pablo. Busa, ang atong kaugalingong kabubuton na ay kapilian. Ang gahom ba sa atong kinayong magkasala nga built-in o ang gahom ba sa Espiritu Santo nga imong naangkon sa diyang nagtao kapag usab. Again, it is a matter of choice. Atong desisyon ang iagad sa pagpili sa duha ka nagkabangi nga gahom. Mao bitaw, ang atong kinabuhi ingon nga mga magtutuo nagkinahanglag matagutling nga paghimo og desisyon. Gani, kanunay na kuning ginabatbat, ginaingon nimo nga all of life is decision making. Gusto? Dili ba himog moingon ka lang og, believer naman ko,
ayahay nako. Dili. Ug ang importante nga sa matag desisyon nga imong himuon, na kay kapilian sa desisyon nga maayo o sa desisyon nga di maayo. Kay kung pulos di maayo, di natural ang tanan imong desisyon adtos di maayo. Di ba? Nagkasabot ka ba? Ang pagila nga doon na po'y kaatbang ang di mayong desisyon nga mao ang mga kamatuuran nga iya sa pulong sa Dios. Mao'y hinungdan ang usa ka magtutuo nga way gahom sa pulong sa Dios, wa diha kaniya nagalihok nga pulong sa Dios, wa diha kaniya ang gahom sa pulong sa Dios, wa diha sa iyang panimuot ang pulong sa Dios. Mo'y usa ka magtutuo kini nga gidumala ra sa iyang kini magkasala. Yes, it is his old sin nature that is running his life. Inumdumi nga built-in ba kaniya ang kaniyang kini makasasala nga kinaiya o kinaya magsasala. OSN. Si Ginoong Jesucristo namatay dito sa cross with reference to everyone's old nature. So he, the believer, needs the provision to handle sins from the old nature. 1 John 1:7. Jesus Christ rejected human good. Di man ina. Kay ang pagpaningkamot sa pagbuhat ug maayo gikan gihapon kini sa atong kinaya makasasala. Sabtag yun na. Kay doon na may ubang mga kinaya makasasala nga ang ilang specialty o inunta ilang paborito o kinaham ang pagbuhat ug maayo. Kasabot ka ba? Napoy ubang kinaya makasasala nga ang ilang kinaham pagbuhat ug mga sala. Doon na pag yung mga kinaya makasasala nga diyan ang ilang specialty pagka-Diyos nun, pagka-relihiyoso ba? Okay? Naapoy mga kinaya makasasala ang ilang specialty pagkabadlungon, pagkamaldito ba? Mao ni atong masaksihan sa mga kinaiya sa kinaya makasasala. Mao hinungdan nga bantayon nun, matngununon nato ni kining kinaya makasasala. Kay labi na usa ka na ka magtutuo kay kini kung kini ang magkasasala, labi na kung kini siya wa na makaarte diha sa imong kinabuhi, mao ba na istorya? Wa na makaarte. Wa na makaarte kini kinaya magkasasala sa imong kinabuhi. Mangita gyud siya paagi nga malubag ka. Ilaron ka. Aron abi nimo nga espiritual nga mga sangkap ang imong gigamit, pero di ay ang imo nang kinay makasasala ang mao'y gadumala nimo. Nagkasabot ka ba? Mo bitotoy atong gitun-an sa nangagitong natong pagtuon ang pamaagis kinay makasasala mao ang paggamit sa gitawag og defense mechanism. Kunya ang tagbuan aron abi nimo og espiritual nga mga provision paghihapon ang imong gigamit, pagkangilngig yun ining kahimtanga, di ba? Built-in man God kini gitawag og inherent sin. Hinungdan nga makita nato kining ikaduha. Ang una mao ang imputed sin, ang sala nga gipasangil nga rika nato, Adam's original sin. Ikaduha, ang sala nga built-in nga ni kanato, ang gitawag taog inherent sin. Mao ang old sin nature. O ang ikatulo, mao ang gitawag taog personal sin. This is the manifestation and result of the old sin nature. Kini man ko'y mutod nato aron kita makasala. Mutukmod nato. Kini ang atong kinaya makasasala. Mo'y magatuod ka nato sa pagbuhat ng sala. Apan paminaw ra gud ini.
ang pagbuhat natog sala resulta lamang sa atong pagsugot o pag-uyon sa mong pagtuod o pagtintal. Basta, no, hinumdumi nga ang tentasyon dili sala. Ato naman yung ipagklaro nimo. Dili sala ang tentasyon. Ano sa man? Kano sa man mahimong sala ang tentasyon, be? Kano sa? Tubag? Kung tugutan mo, musugot ka, umuuyon ka sa pagbuhat sa maong tentasyon. Sabot? Now, ato ni padayon ugma, diniyo na kita mo parking, kaya ato ni padayon sa patinaw kanimo, okay? Dinhilang una kita kutob, magampo ta, amahan na mo langit nun, salamat. Sa imong pag-uban ka na mo, sa imong pagtuon ng imong mga pulong. Salamat sa balang Espiritu Santo nga nagapatinaw ka na mo nining tanan. Wala kami katakos sa among kaugalingon o Diyos kung wala ang Espiritu Santo. Salamat sa imong pagpaklaro, pagpatinaw. Paghimo nini mga butang nga tataw sa among pagsabot. Naot nga kini makadugang sa napundo na nga mga kamatuoran din sa among kalag, aron among magamit sa among pagsibog sa unahan sa among espirituanong pagkinabuhi. Salamat niya among Bible study pinagi sa YouTube. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.